matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adong Lunes karon pizza 17 ning buwan sa Agosto ning tuiga 2026. Sangan sa to station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa ulohang tudling sa atong mga balita, heat index sa Iligan City miabot sa 43 degrees centigrado o anaa sa danger level. Tulo ka tawo ang naangol human mibangga ang 10-wheeler wing van sa usa ka construction supply sa Barangay Tipanoy. Slope protection o road approach sa concreting sa Merila Bridge, Sugdan, karong simanaha. Pumilik Misamis Oriental nagpadayon sa pagpangandam alang sa barangay og iski election karong Nobyembre. Singil sa kuryente karong Agosto gilaumang mutaas tungod sa uminto sa transmission rate. Duha ka DICT executive gitangtang, duha ka DOH officials nagresign. Balita sa gawas sa nasod, gobyerno sa Romania nagpahayag nga mutabang sa mga pamilya sa mga nabiktimang overseas Filipino workers. Balita sa kinabuhing Kristohanon, high school honors list sa Egypt nagpakita og dakong isyu ngadto sa mga magtutunghang Kristohanon. Kini ang ulohang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nagpagawas og pasidaan ang Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office human nga natala ang heat index sa Dakbayan sa Iligan nga niabot sa 43 degrees centigrado base sa datos sa DOST Pag-asa. Alas 2 ang takna kaghapon sa hapon Agosto 16. Tungod sa maong level sa kainiton, nalakip na ang Dakbayan sa kategorya nga danger kon diin posibleng masinati sa usa ka individual ang heat cramps o heat exhaustion kon exhaustion o adunay usay dakong kahigayunan nga moresulta sa heat stroke kon magpadayon ang pagka-expose sa init sa adlaw. Tungod sa kapeligro niini, nagpahimangno ang mga otoridad sa publiko nga limitahan ang pag-istar sa gawas panimalay, moinom og daghang tubig og likayan. Ang pag-inom og tsa, kape, soda o ilimno makahubog. Giawhag usab ang katawhan nga mogamit og kalo, payong kon kinahanglan mo gawa sa panimalay. Gipahinumduman usab sa ICDRRMO nga mas maayo nga itakda ang mga bukat nga buluhaton sa buntag sa dili pa moinit ang panahon o sa hapon kon kini medyo bugnaw na ang dagan sa panahon. Tulo ka mga bystander ang naangol samtang naguba usab ang usa ka tindahan sa construction supply human kini nabanggaan sa usa ka nawad-an og control nga 10-wheeler Fuso wing van mga alas 2:30 sa hapon niadtong Agosto 14 sa may C3 Road traffic light Purok 1 Barangay Tipanoy sakop ning Dakbayan sa Iligan. Subay sa inisyal nga investigasyon sa mga otoridad, nagbiyahe paingon sa mihalang direksyon ang usa ka tractor head truck samtang naguyod kini og dili na moandar nga 10-wheeler wing van gamit ang usa ka tubo nga puthaw. Pag-abot sa lugsungon nga bahin sa nasong dalan, kalit nga nabugto o naputol ang maong tubo
nga naguyod sa ikaduhang sakinan tungod sa maong pagkabugto o pagkaputol. Nawad-an og kontrol ang maong wing van og midiretso nga mibangga sa MGR Construction Supply. Nakaangkod ang mga samad sa lawas ang tulo ka mga taong nagbarog-barog sa palibot samtang dako usab ang kadaot nga naangkon sa maong tindahan. Ang duha ka driver sa maong mga sakyanan gidala sa opisina sa Traffic Enforcement Unit alang sa formal nga disposisyon ug dugang investigasyon sa naasoyng panghitabo. Sugda na karong simanaha ang pagpatuman sa 6.4 milyones pesos nga slope protection o road approach sa concreting project alang sa Mirila Bridge nga anaa sa barangay Ubaldulaya. Ang maong proyekto gipondohan sa LGU Iligan pinagi sa City Engineering Office diin gilauman nga mahuman sa 90 ka calendar days o 3 ka bulan. Lakip sa mga nagunang trabahoon sa proyekto ang road approach concreting nga may gitas-on nga 125.14 metros o gilapdon ini nga 5 ka metros o gibagaon o kabaga nga 0.2 metros. Pagabuhaton usab ang slope protection pinagi sa grouted riprap sa duha ka kilid. Apil ang drainage works sa earthworks o concrete reinforcement aron masiguro ang kaluwasan sa publiko o paspas ang trabaho. Temporaryong isirado sa talang sakyanan ang Mirila Bridge sa tibuok duration sa construction. Magbutang ang mga otoridad o mga klarong signage sa dapit aron nga magihan ang mga motorista sa alternatibong agianan. Pahinumdum usab sa higayon nga maablihan na kini light vehicles lamang ang tugutan sa pag-agi sa road approach aron nga mapananibdan ang bagong simento sa pagkadaot. Padayon gihapon ang pagpangandam alang sa barangay ug sangguniang kabataan eleksyon karon Nobyembre 2 taliwala sa mga hungihong nga pag-usab sa schedule sa maong piniliay. Gitataw ni Misamis Oriental Provincial Election Supervisor Attorney Carlito Ravilo nga ang bugtong ginasunod sa Comelec mao ang nagunang balaod nga nagmando sa pagpahigayon sa maong eleksyon. Diin kinahanglan nilang ipatuman ang kasamtangang lagda aron na dili sila maigo sa silot sa dili pagpatuman sa balaod. So by niini gipasabot usab sa opisyal nga ang gahom sa pag-usab o pag-amindar sa maong balaod anaa sa mga kongresista o senador kun galing adunay sugyot nga pag-uktaban ini. Busa nagpabilin ang komisyon sa ilahang katungdanan sa pag-alagad taliwala sa pagpaabot nga madayon ang pagpili sa bag-o mga opisyal sa matag barangay o kabatan-unan. Gilaumang mutaas ang electric bill sa mga konsumante sa Luzon, Visayas ug ingon din sa Mindanao gumikan sa pagtaas sa transmission charge sa karong bulan sa Agosto. Sumala pa sa National Grid Corporation of the Philippines, misaka sa 22.22% ang transmission rate alang sa Hulyo 2026 nga billing period gikan sa 1.4367 pesos paingon sa 1.7560 pesos kada kilowatt hour. Nagunang hinungdan nini mao ang 30.85% nga pagtaas sa ancillary services charges gikan sa 0.7941 paingon sa 1.391 pesos kada kilowatt hour. Gipatinaw sa NGCP nga wala kinikita sa ancillary services tungod kay direkta kining ipasa ang mga bayad sa mga service provider o uban pang tukmang entity. Ang transmission charge mao ang bayad sa paghatod og kuryente gikan sa mga power supplier paingon sa distribution system nga gibayaran sa NGCP. Gikumpirmar sa Malacañang duha ka senior official sa Department of Information and Communications Technology DICT ang gitangtang sa pwesto. Sa mubo nga tubag sa Palace Press Officer Claire Castro dihang gipangutana siya may tungod dinhi mibalibad siyang hinganlan ang mga pangalan apan subay sa impormasyon. Lakip sa gipapa sa pwesto mao sila si DICT Undersecretary Cristina Faye Condes sa Disagon o Assistant Secretary for Regional Development John Vincent Manuel Gaudan.
Sa pikas bahin, gidawat usab ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang courtesy resignation sa duha ka opisyal sa Department of Health nga mao sila si Undersecretaries Randy Esculango ug Matthew Bagaw. Wala ni ining gitumbok sa palasyo ang hinungdan sa pagluwat sa katungdanan apan sa Esculango ug kanhi Health Secretary Teodoro Herbosa ang nagatubang sa kasong graft, grave misconduct o uban pagreklamo nga gipasaka sa grupo sa concerned employees sa Department of Health. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gisiguro sa nasod sa Romania nga andam ang ilahang gobyerno nga mohatag og pinansyal nga tabang ngadto sa mga pamilya sa mga overseas Filipino workers seafarers nga namatay tali sa panagbangi sa Russia ug Ukraine forces sa Black Sea. Gipamahayag pod sa gobyerno nga duyugan nila ang gibati nga kasubo ngadto sa mga kapamilya sa mga overseas Filipino workers seafarers nga nagpabilin. Dugang pa sa gobyerno sa Romania nga isunod nila og hatag ang death certificate kung mahuman na ang investigasyon hinungdan sa kamatayon sa naasong mga overseas Filipino workers seafarers nga namatay. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikabalaka sa mga Christian organizations o advocates ang bag-ong top performing students sa 2025-2026 General Secondary Certificate Examinations result sa nasod sa Ehipto human nga walay gipakita bisan usa ka Coptic Christian nga nipasar sa naasong listahan. Sumala pa sa mga grupo nga sa tulo ka secondary school branches walay pangalan sa mga Coptic Christians ang nakabutang. Tungod niini giimbestigahan kini sa mga Christian groups aron masiguro nga walay pagpanglimbong sa resulta o kung aduna bay nahitabo nga pagpanglutos o injustice ngadto sa mga Kristiyanon sa tulungaan sa tibok nasod sa Ehipto. O karon sa balita sa dagan sa panahon, southwest monsoon padayon makaapektar sa Luzon. Inguman sa western section sa Visayas, ang Mindanao padayon makasinati sa init nga panahon apan dunay mga ginagmay nga mga pag-ulam ang mga dapit sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Ilocos Norte, Batanes, Cagayan, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Occidental Mindoro, Visayas ug uban pang bahin sa Luzon, Mindanao ang makatagamtam lamang o panalag sa mga pag-ulan o kini gumikan sa epekto sa southwest monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Silingan, ang kabugnahon ana sa 27 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:42 ug mosapon niya sa alas 6:18 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated. King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat og maingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News. Hanto na usab og mga lawa sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.